Ang bato! Ah? Nam gumana! Nam gumana! Nam gumana! Di ba ang bato? Dili anak, ang bato. Unsa nga bato? Ang bato. Unra oh. Nga ba to? Yan na. Superman. Batman. Taro. 12 years later. Akong kakahuyan, dako kayo. Kuyanan. Mura magnaay nanguha diri. Nasakpan ako, taog hayop. Ako gining dakpon. Paprisos dinar. Kahoy. Huwag nang istagiya. Ngano, mani, oy? Patas init ang kahoy. Oh, paghinay! Paghinay! Bahala og dakpon ti ka nga may kaglawas, dili ka mapiang anga oy. Amo sa ka. Ngay ka diya. Sa mayong pananghiran. Punuan sa kuwayan. Wala mo ka diri ko. So puno sa kuwayan og pananghiran. Nako wa ka mananghid. So karon. Awi ka natin ka. Wah! Pagawas mong power. Suga ba ni? Nakakawatan nila eh. Pawiran. Hindi na kami. Power? Kol ato ni istoryahon. Kol ano mo kol? Power yang kol. Power. Anga. Power yang kol. Ano ya? What? Power. Kamu ba, panguha ka sa ba? Kay ako, ani di rin tanan yun. Wala mo diri. Mata ko na ni Manos. Pasang kelatan mo di. Basta ka pinawiray. Anga. Oy gila na ngo. Akla ko si Oscar! Tati kasada. Tanawa guys, awa. Relaxing ka na sa tanan. Sumo na ka ng padagat ug pabukid pakanan. Garno. Ikaw, kakahuyan. Power. Bisa masih tahuan ah. Usan ni siya Abortal. ito na niya akong pangkang. Eh, Ako. terus dorong.